Maayong buntag mga kasuginlan, no? Ini nga buntaga, nautdan kita og price gas sa diha nga nagluto kita sa ato ang kanon. Nahurot gyud. So maayo na lang nga naatay reserba, naatay pang alternate na gasol. Nara, mo ni among gasol. Gasolbo ang aso. May na lang ni kay naatay improvise nga lutuanan. Abuhan ang laing tawag niini. So maay na lang nga nakahimo ta niini para sa mga inani nga sitwasyon kay dili man ta makapalit og price gas good ini nga inani nga orasa plus 4 kadlawon kay ang store sa price gas mga alas 8 pa gina sila mag-open. So may na lang nga nakahimo ta niini kay kun wala naton inahimo madaot yun ato ang giluto nga kanon. Anyway, ginaluto na lang namo sa price gas ang amo ang kanon kay daot gyud ang amo ang rice cooker. So may hinungdan nga amo na lang ginaluto sa price gas o mao po na hinungdan nga ato po ning giluto diri sa kahoy. So kana lang, maayong buntag mga kasuginlan. Salamat.